Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental daw susama sa usa ka sapa ang National Road sa barangay Banilad sa Dumaguete City ug sa pipila ka lungsod kaganinang buntag. Ani ang report ni Chelo Valiena. Nakasinati og kusog nga pagbunok sa uwan ang Negros Oriental kaganihang kadlawon. Sa drone video nga iya ni Joshua Dave Acube, dayag kaayo ang halapad nga wanang sa tubig sa pipila ka kadalanan sa barangay Banilad sa Dumaguete City. Tungod niini, galisod ang mga sakyanan nga nangagi sa National Highway tungod sa baha nga tagatuhod. May mga panimay usab nga nahimutang sa lupa nga mga dapit ang nasudla na og tubig. Sa laing video, nakuhaan usab ni Acube ang lapok nga misud na sa ubang mga panimay. Wa hinuoy natala ang City Disaster Risk Reduction and Management Office nga grabing kadaot tungod sa baha nga mihubas pipila ka oras ang milabay. Gibahaan ang barangay Banilad dihang miawas ang tubig sa sapa. Samtang sa video ni Jemima Hindang, gibahaan usab ang barangay Buntis sa lungsod sa Bakong nga miabot na sa kabalayan sa dapit. Matod sa pag-asa nga ang kusog nga pagbunok sa uwan sangputanan sa localized thunderstorms. Uban ni Rod Prado ug Lance Gabutin, Chalo Valiana, Balitang Bisdak.